Kuha ni og tukas mga higala. Oh, naraw. Mo man imong giputol atong niagyaw na kana. Mapaisa na. Ikaw nang pinutlan. No. Ako man kay na no. Sumpay na. Hindi na taman. Iya. Ini may gala ang tukas. Ang dugaan ni among kape. Ang oras karon alas 11 na. Alas 11:10. Inanaon ra na ninyo higala kagisan. Ayan ang putol-putolon mga higala. Daghan kayo na. Ito na. Daghan kayo nagmapikas. Lahi po ito ang himag. Tulo man ni kaklase. Himag, tukas, ug burakan. Siguro ba daghan na. Oo, ito na. Daghan gani ni duha. Oh, bira. Oh, mo na may gala. Bago na siya, bagon. Tukas na, tukas. Mong lighter mga gala, oh. Para sure. Layo ba kayo? May krudo mga higala, oh. Ilalim pagkakalis balay. Luma. Dili. Daot man. Daot. Ah, bisdan, ug di daot. Kir man. Yung green, daot. Vlog, yapon bisa gabi mga higala. Magkape man, di i-vlog yapon. Klaro ang sige. Oh, siga. Ano ra mga higala, oh, ispat. Ang gamit ani Eveready. Basin di ganahan mo sponsor si Eveready. To ara. Arang tukas mga higala, oh. Ah, sige, haw na. Yes, na murag tanduay. Mo ni may higala. Iyang color sa tubig pula-pula. No. Diretso na isang gab. Okay. Kapihan dayon mga higala og Nescafe. Dili ni sponsor ha sa Nescafe. Palit ra namo ni para na mi kape. Basin day ganahan. Si Nescafe may sponsor. Creamy white twin pack.
Daw na. Ang ikotaw niyo ana mga higala. Right. Mo ni oh. Ang tukas. Ay goga muna mong gi kape. Okay, higop. Higop. Isa. Talongang kuan, talongang ispat. Okay, higop. Kalap. Creamy white yan. Creamy white with tukas. Oh, creamy white Nescafe creamy white with tukas. Nga mong gamit nga battery sa among spot. Sini na. Ibiridi na. Ipakita ang pangalan. Ibiridi na, ibiridi na. Nay murag iring. Ibiridi. Ini pong isa. Duha man eh. Ibiridi na tanan. Nay itom, nay blue. Ibiridi. Dili na sponsor ha, basta hindi ganahan mo sponsor. Kusog kayo. Napalungan ng isa ka spot. Oh, isa ra gani na nagsigaw. Higop na ta sa tong kape. Lami kayo. Nescafe creamy white with tukas.